akong sudan o gulay. Naham na ko ning gulay. Kining pobre ta, agontar ta gulay, pero healthy. Nya gisubakan man po na kung isa murag tudlo kadako nga isda. Muna akong ginahan ka na murag tudlo. Murag tudlo nga bulad, murag tudlo nga isda. Na kana mura pug tudlo. Oh, gulay, mga unta. Tangkong. Mabuhi ka na sa bukid inyong nanay. Kaya mukhaon man sagbot. Mukhaong sagbot inyong nanay. Sikwa. Kauntag. Dahon sa alugbati. Dali, tabangay ko niyog kaon. Karon nga, ganahan sad mo. Lami kayo. Murag bahal. Murag bahal nga tuba. Ang hapit na masuka ba? Gulay oh. Gulay. Ako na lang isa nagkaon kay hinahinayan na akong kaon kay di man na to matagamtaman ang lami o atong paspasan. May man tong matagamtam na tong lami kaya ron nga di kita makaingon nga nagkaon ba ka ako o wala. O ana ba? May dugay-dugayon og human kaya makaingon ta nga ay nagkaon gi ko. Nagkaon gid ay ko. Kini ako ani video-video lang, lingaw-lingaw. Lingaw-lingaw na lang ning atong kuan ani. Magkaon video-video. Nagkaon ba yun? Oh. Gulay. Napoy sikwa. Yan sikwa na siya. Tambal sa high blood. Isa na yung sikwa diha, papalita ko be. Kaya ganahan kay kong utang sa sikwa. Una mo sikwa, hatod lang sa balay. Isa na yung sikwa diha, kaya ito paliton. Alam po ng dalar nga presyo ha, kay pobre rabi kay ko. Mayanta ko na ito, kamami pa ko, kay dato, mami, nanay rabi ha. Mantiner, ang mga itaan yung mga sagbot-sagbot o tanon. Nagtungtungan po na akong gamay nga, kung ano, murag tudlo. Ako ang po nang isagulan o kaning kuan o. Kuan siya kanang Chinese chai. O na English no. Na? Na English. Na English gamay. Nako plato o. Kanon gamay, isdang gamay, gulay dayon. Ha. Okay na, gulay na daghan og kaon. Mo mili sa palibot. Kugihan ka mananom, di na jud kay makuto.
Kini, gikan na po din sa akong garden. Nagtanom ko mga utanon sa sud sako. Sulod na akong sako ang lapok dayon. Butang alugbate, butang ag tangkong. Kaya og di ta magkugi og pananom, wa jud tay magulaw, wa jud tay makutlo. Kay hinon man pud ta sa atong silingan nga dis amang ka atong pag-uwan nga wa man ka katisok. Oh, mao ni nga nagnisok gyud ko pag-uwan. Kay aron nga na ako'y makutlo og panahon nang gusto kong mag-utan. Yamihigo po tagsabaw. Bye-bye. Thank you for watching.